Hello mga choy. Ngaon ta mga choy. Unsay tawag ganito? Okay. Kini Kinilaw. kinilang mga gulay. Dili. Kinilang okra. Okra, talong, salad. Kinilaw bilang. Okra ug talong le salad. Kana yung pre, basil lang. Galaw ko pandamay mo yung sa likod. Bastos ka kain. Basing damayin ko Napis pang kini, kini. ya. Okra ba? Pangpakuan ng buhay. Ah, kadugang na laut. Laut. Kadugang sa kon ba? Libido ba? Libido. Laut na laut. Unsa man ito? Talong. Hindi ba kini ba? Aw, ito nang kuwan. Batikon. Batikon. Apo, batikon oh. Kalan kayo. Kani? Bombay. Para pa uwag. Atong imong gikaon? Bombay. Di oy katong brown. Ay, ito. Yawan na yun. Talong. Talong oh. Daw siya sa yun. Huwag kayo. Sorry dito. Ang gingon ganina. Message karon may mo ang pasit. Atay na yun mga choy. Puso be. Halang. Kaon pag sili diha. Palitan na rin mo ano. Kamatis. Kaon pag sili diha tarong imong ba. Nay sili de. Halang kayo. Kulikot. Mas na sinayong simod. Ukra na po dayon. Ang padugang. Donuts, brontang. Nangaon mo ha. So na ako ra kadugang man na. Bala ka pula ka. Bala na ka anak ba? Kapag di ba tayo lagi mo sarili ba? Tirahan na po dayon ng Next buwan. story, Huwag talong mo choy oh. Makati ka na. Last week nilang kunti ah. Ngayon ba no nga? Negative kayo. Fred no? Naman sila nga. Adik ni tawhan no? May tulog. Wala sila kabalo nga. Nanong wa tayo tulog no? Wa ka kabalo. Wala sila kabalo nga wa tayo tulog. Ano wa tayo tulog? Ibantayan na mo namang kakulingon ko. So, mara ito mga Joy. Di ba, ikaw na?